sa tasya ubog man niya. Isang tunay problema, piglitang mawala ka, tungod kay na siya kauban ka. Dahil mga katna, kung kahit ka kaniya, tungod sa tasya ubog man niya. Isang tunay problema, piglitang mawala ka, tungod kay na siya kauban ka. Wala'y makabuto, kung kahit kaligo, kahit ikaw man ang luluwas ko. Dito niya sa langit, kalipay ang mapit, tungkol sa himay ang walang lupa. Isang tunay unos, bagyo sa kinabuhi, dili kayo kita mubuhi. Isakot sa ilanganan, di siya kita mudagan, si Kristo ang daling manulan. Wala'y makamuko, kahit kalimot, kahit ikaw ang magluluwas ko. Ito niya sa langit, kalipay ang mapit, tungkol sa himayang magpaglupan. Unos, bagyo sa kinabuhi, dili kayo kita mubuhi. Bisakot sa ilangatan, di siya kita mudagan, si Kristo ang daling manulan. Wala'y makamuko, kahit kalimot, kahit ikaw man ang magluluwas ko. Ito niya sa langit, kalipay ang mapit, tungkol sa himayang walang lupa. Sa iyong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa iyong kinabuhi, si Jesus lamang ang tugtugpan. Magbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay, ikaw gusto mo gana. Napatayang pabalaga, ang tulong sa Diyos, Ginoon ang una. Imo siyang bahandi, kay ang Diyos hatag kanino kinabuhi. Ang sulatan ng Ginoon, tao mabuhit dili sa panlamang, kung dili sa makagpulong sa naisulti sa Diyos. Dahil mong sukiling atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, mag-atod nga kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan. Mayong gabi, mayong pakig-uban sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kumusta mo? Nining taknaa, ako nagtuo nga naamo kanunay sa kadaugan, kaluwasan o panalangin sa atong buhay nga Dios. Sa atong pagsugod sa atong programa, ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhay nga Dios. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Yan usab kami amahan aron sa pasalamat kanimo, sa pagdaig kanimo, sa pagpasidungog kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong. Aron among mapahinumduman ang among kaugalingon sa mga mensahe nga modala kanamo diha sa imong mga saad. Mga mensahe nga maghatag kanamo kusog, kadasig, kaisog sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Amahan Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa kalampusan, sa kadaugan, mga panalangin nga among naangkon ining adlaw. Salamat Ginoo sa walay hunaw nimong pag-amuma sa matag usa. Niadtong misalig midangop kanimo. Ug salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman kanamong tanan. Thank you Lord sa kaayuhan,
nga imong gihatag kanamong tanan. Salamat o Dios nga bisan pa sa among panag-uban karon, padayon mo kaming i-bless. Salamat Amahan nga padayon mo kaming gitagaan og mga mensahe nga mo'y mulig-on kanamo diha sa among pagpadayon sa pagsalig ug pag-alagad kanimo. We declare blessing sa matag usa sa ngalan ni Hesus. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, may pagpaminaw sa atong nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi mga kaigsunan, na dugay gyud ko nga nakabalik, wala kabalik diri sa atong nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Tungod kay grabe gyud kasubaw. Unya dili gyud madala. Unya salamat sa Ginoo nga karon murag marang-arang na gyud. Bisan kung doon na pa may mga subaw-subaw, at least okay na, madala-dala na sa atong panag-uban diri sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi may pagpaminaw alang sa atong mga kaigsunan nga nagsunod sa atong FM station 101.3. Ganina mga kaigsunan, may action tag run out tungod kay ang ato ang connection na putol di ay gikan sa ato ang FM station, FM studio to transmitter na putol di ang connection. Murag nasangit sa kahoy. Muna nga paglantaw na kus monitor, wala na may tingog ang FM, ang transistor radio. Muna nga akong isubay na aday linya nga naputol. O salamat sa Ginoo nga nakabalik gyapon ang tingog diri sa atong FM station 101.3. Good evening. Ato nang i-share ang atong programa nga sa atong mga tagsa-tagsa kaila kay nagsugod na ta ang atong hisgutan kining pulong pagtutok. Importante kay ni sa atong pagpangalagad nga magtutok kita kang Kristo. Kay kung magtutok ta kang Kristo mga kaigsunan, nindot kayo kay naagi tay kasiguruhan sa mga saad sa Ginoo. Mayong gabi sa tanan mo replay sa itong programa. Ako nagatuo nga naamo kanunay sa kadaugan. Mayong gabi may papaminaw sa tanan na nakasunod na sa atong programa o nakahatod ang mga mensahe diri sa atong panaguban. Mayong pagiguban o good evening ni Kylie Jan. Good evening Pastor Gideon Candelario. Good evening, mayong gabi kaninyong tanan. Si Carmen Mahilo Bantigi is watching right now. Good evening ni mo diha Pastor. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Marlene Pahardo. Mayong gabi Pastor from Manila. Si Jurim, bless evening Pastor og sa tanang alagad sa Ginoo watching here in Cebu from Cebu Pastor. Samtang nagwork nagtan-aw sad sa imong live. Ulitaong buutan kugihan og dunay kahadlok sa Ginoo. Bulahan gyud ang babay nga makapangmana kanimo. Padayon ra gyud dong Jurim ha, padayon pagbinuotan kay sa unahan ikaw sa Dios panalanginan. Mayong gabi may pagpaminaw ni Pastor Adila Fatber Samera. Good evening Pastor Gideon og sa tanang mga viewers and listeners og sa tibok pamilya. God bless us all. Mayong gabi kaninyo diha Pastor. Maayo nga pagpaminaw o maayo nga pakiguban. Nalaygon ang Dios magapanalangin ni Juina Okulang Ponce. Maayong gabi sa tanang naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi may pagpaminaw no sa tanan nato nga kaigsunan diha. Maayong pakiguban na ilabi na diha ni Bilinario Florentino o ni Sister Gingging Simpron o maayong gabi ni Rufina. Good evening, Pastor, sa tanang naminaw wasing from Negros Oriental. Si Nars Boyan Matupahilo, Pastor Gideon, Pastor Alas, kumusta? Maayong gabi, dugay-dugay jud nakabalik sa live tungod kay wala ko balay. Wala po ko gyud ka live gyud Sister Nars. Dugay-dugay gyud kong wala gyud kabalik diri sa atong programa. Pila ka gabi, pila ka buntag, wa gyud ta ka live. Maayong gabi, mapaging-uban ni Gina Abasula Ayuban. Good evening, Pastor watching from Hindang Liti. Kusuguan diri. Okay. Magiroy pag ulan-ulan mga kaigsunan matudpas akong akaila nga
Pastor, karong mga panahon na bisag walay bagyo mag-ulan yun. Kay panahon maron mga kaigsunan sa tingulan. No? Si Ilsa Munda, maayong gabi, Pastor Gideon, og panalanginan ka sa Ginoo labi na sa pagdumala sa mensahe. Dalaygon ang buhi nga Dios. Salamat kaayo sa imuhang prayer, Sister Ilsa. Si Miggy Barumida, maayong gabi, Pastor, sa tanang sunod sa bulhaton sa Dios. Maayong gabi, ni Haris Larsio, maayong gabi, ni Merlin Digal, dugay ko nakabalik. Sige. Albert Palomar, maayong gabi, Pastor Gideon, ug sa tanang nagsunod sa pulong mo, kinabuhi ko. Maayong gabi, maayong pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsonan. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanato mga kaigsonan nga naghatag kanato kusog kadasig sa pagpadayon sa pagkinabuhi gyud sa pulong sa Dios. Mao gyud ay pinakaimportante nga padayon gyud tang magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Kay diha sa pagpadayon sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios mga kaigsonan naagyod ang kadaugan, naagyod ang kasiguruhan sa mga saad sa Dios nga ihang gipaabot sa matag usa ka tawo nga bingtuok kaniya. Mayong gabi, Pastor, kumusta imong subaw, Pastor? Naayaw ka na? Pastor, dalaygon ang Dios, nagauban ka ninyo. O kay Pastor Russell, o sa tanang nagsunod sa programa, pulong mo kinabuhi ko. Marang-arang na yun, Sister Gingging. Wala kayo, siguro kuan ka na, bitaw nga, mapahuay kay, kadayon na pampod nga, mataligsikan, inana yun. Kay numdum ko sa una mga kaigsunan, nga nag-live ko, o niya, samtang nag-live ko, nagdala ko panyo. Sige ko, kana bitaw nga gamit sa kong panyo. Doon na po ining comment taon nga, Pastor, kana nga sunod live ay lang pagdalag panyo. Kung murag maglisod, magdi ko magdalag panyo. Sige. Maayong gabi ni Pastor Carmen, maayong gabi pag-usap ni mo niya Pastor, maayong gabi Pastor, o maayong gabi usab sa tanang malipayo, mandinasigon ng sunod sa programa, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless na itong tanan. Mayong gabi Mayong pagiguba ni Joyna o Jingjing Tordelio. Mayong gabi mayong pagiguba ni Josepino Paran, Inday Dorlin Incabot Insay, request song matod pa ni Rufina, request kong song, Pastor, akong Ginoo. Sige, ato ni tagaan pagtagad, agi mong gi-request. Atong nga tagalog pagtagad, awit magalangit, diri na sa atong nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko, akong Ginoo. Mayong pagiguban ni Junior De La Rosa Stante, mayong gabi Pastor sa tibok mong pamilya, mayong gabi ninyo diha, Brad. Og si Brother Josepino Paran, mayong gabi Pastor Gideon, og sa viewers and listeners. Sister Rosia Chin, maayong gabi. Ato igsoon nga nano kadiya sa Thailand, maayong gabi. Taiwan, no? Taiwan, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Kauna-una gid ko ka ato miaging adlaw mga kaigsonan. Kana bitaw nga ang Dios nakakita gyud sa unahan, kana bitaw nakakita gyud sa unahan sa atong nga programa bisan sa atong kinabuhi. Unsa bitaw mas inatian. Brother Josepino Paran, maayong gabi. Pastor Gideon, viewers and listeners. Sister Rosia Jane, maayong gabi. Igsoon nga naman kadiya sa Thailand, maayong gabi. Sa kwan na. Taiwan, maayong gabi. Maayong kapagpaginaw. Kung naging po ka, ato ni aging adlaw mga kaigsonan. Ako sang kuanon ha, kay mura kunog karat. Matod pa. Ako asa ni nga kuanon ka nagkapuhan kay karat. Ako sa kuanon ha, kay mura kunog karat. Ako asa ni nga
Nagahubay pinitukan mo. Kami na ako na. Ay, ayok lang. Hindi na. Dito na. Wala na ako. Sige no. Salamat kaayo sa concern po sa akong asawa. Matod pa. Karat daw ang gawas sa audio. Salamat po kaayo. Ako ra nga gitarong o niya kulang na gina siya og trapo ang mga flag sa ato ang gamit na sound card o sa ato ang mga connection diri. Labi na po kay giagi man ako ni Focusrite interface kini atong live. Sa ako nang gikaingon kaganina mga kaigsunan, kana bitaw nga ang Dios nakakita gyud sa unahan. Ato naman gyud ang kanunay ginawali o ginapahinumdom gyud sa ato ang programa sa matag usa nato kakinabuhi nga ang Dios nga atong gilagara nakakita siya sa mga butang nga wala nato makita. Wala nakakita siya ba sa unahan unsay sitwasyon, unsay mahitabo, nakakita gyud ang Dios. Before na siya mahitabo, ang Dios mag-andam daan, ang Dios prepare daan nga mo atiman, mo tagbo sa tanan nga gikinahanglan. Kay sa miagi nga sa to nga pitsaha, Lunes man siguro. Pila na kaadlaw siguro na labay, murag Lunes or Merkules, Martes. Di na ko kinumdo. Ang cellphone nga atong gigamit para live, ning kalitra siya og factory reset. Unya dili na gyud nako magamit ang Huawei, no. Igor na siya maginana. Unya di gyud nako na siya makuan. Kung ako na siyang post ang iyahang power og kuan, kanang power og volume kay maoy ako ang naibaw-an nga posibilidad mas ma-restore bitaw, ma-recover ang iyahang kuan, dili na gyud bisik saon. Unya kung akong idiin siya og kuan mo mangayo siya og kanang mapilion ko og restart or factory reset, murag i-robot ba nimo ba? Unya ngita na siya og kuan, ipa-connect daw kuno sa PC. Kuan na gyud siya, unya naay giduol na ko isa sobra kuno nga gamit. Kay kasagaran magod nga mag-live ta 2 years mura og mag 3 years na ni kani nga ko dili lang murag taon-taon na gyud nako ni nga cellphone. Siguro gini siya gapaak sa charger. Mag-live naka-charger kay kuan siya kanang dili siya ka apas sa ato ang gitas-od sa ato ang kuan kanang oras. Labi na gyud sa una nga live buntag alas 9 human og alas 10 alas 11 alas 11 alas 12 nya naapagyoy mo live og buntag, live na pug hapon, napoy mo live og gabi. Unya pila ni katuig yun. Muna nga wag yun ko mag-speak ba nga imbis makarelax kay gipulihan jag bago nga cellphone. Murag ni surrender na punoon siya, pero ako ning ipatanaw sa technician kay kuan man ni siya naagi ni siya value ning cellphone na. Muna nga moingon ko ba nga nakakita gyud siya sa kuan, ang Dios katong gilagaran nakakita gyud siya sa unahan. Doon na siya gamiton nga mga tao nga dunay kasing-kasing nga walay pugong-pugong sa pag-abag sa puluhaton diin nagapamuhat ang Dios sa paghatod og mga mensahe aron ang tao mabago mausab. Munang bless gyud ka ita mga kaigsunan nga padayon ang Dios nga nag-amuma, padayon ang Dios nga nag-atiman, padayon ang Dios mga kaigsunan nga nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan.
Mayong gabi, mayong nga pakiguban ni Sasi Kondi, Elina Elisna Kwamag, praise God, thank you Jesus, kumusta pastor? Salamat nga okay na ka. Pastor uban sa tibok nimong pamilya. Bless evening pastor og sa tanan nga mga kaigsuonan. Og maayong gabi pastor, kumusta mo diha og si Pastor Russell? Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Karat-karat pastor ang sounds tungod na sa kana bitawng mga flag nga medyo dugay-dugay na gani, wala kay nato maabli. Mukuan siya, kinahanglan siyang limpyuhan. Muna nga, salamat po sa Ginoo nga okay na. Okay na gyud, wala na siya karat. O niya, maayong gabi, may pakiguban ni Risha Chain o ni Nars Buyan. Salamat kayo sa pag-share. Si Maria Presente, maayong gabi, pastor, sa tama anak sa Ginoo. Sa Dios sinaot nga ang tanan nga anaa sa maayong kahimtang uban sa kadaggaya. Wow, ine no? Maayong gabi, pastor, og sa imong pamilya watching from Isabelity. Ato mga kaigsunan diya sa Isabel, maayong nga pakiguban, maayong nga pagpaminaw. Mugawa siya, update and recover system. O ni ako na siyang gitagsa-tagsa, niya factory reset, restart, na yung power off. Niya ako kinang isang gitagsa-tagsa, marag dili makuano. Ligid siya, Mana siya ato agyong gigamit. Niya, sa wala pa ni siya may nana, kihi tagbo na gyud sa Ginoo ang kuan, kanang atong cellphone. Nana bitaw ka, milagroso mga kaigsonan. So, mo-update gyud siya, niya, kung ako ni siya gitagsa-tagsa gyud na ako na, wala na gyud. No? Wala na gyud siya. So, ako ni ipatanaw sa kuan, kanang mga yuhay kay di man ako maapas, dili na ako kaya pag kuan, kay gihurot naman ako og pislit pislit tanan. Mayong gabi ni Norberta Yotratsi, mayong gabi ni mo diha sis atong son nga nanukan sa Bindoy matot pa. Good evening Pastor Gideon, ilabi na gyud sa tibok mong pamilya, and God bless you and your whole family watching here in Bindoy. Siliti Gundaya, good evening Pastor. Annalyn Varquez, Ging Simpron, thank you ma'am. Ging, miss you ma'am. Oy, salamat kayo sa pag-share o pagtumbaya ni Sister Annalyn Varquez. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban. Medyo karat lagi Pastor. Okay, marag human na, marag okay na no. Si Maribel Avanio, maayong gabi. Sige. Si Ma'am Iris, maayong gabi ni mo diha Ma'am Iris Cabrera. Nandano ka diha sa Cebu City. Salamat na aka na pastor, gikan ni GP Santiago. Salamat kay Ginoo nga murag okay na gyud, kanang kaingon na gyud nga mawag tangyod ang subaw. Si Pamela Catalan ni Nuyo, maayong gabi ninyo diha Sister Pamela. Og maayong gabi ni Brother Agaw Albert no to asa lungsod. Maayong gabi ni Brad Joel og ni Marin Cora. Ato mga kigsona diha maayong gabi. Pastor, kung naguba ang cellphone, katuyuan jud sa Ginoo, panalangin na may bago. Before nga naguba, na bago, niabot na. Kani nga itong gigamit, bago yun na siya. Mahal yun kaya na siya. Di ko kaya ana. Pero, gitagbo ra gyud sa Ginoo tanan. Si Glory Donaire Fortuna, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Diyos kay naka-live na ka, Pastor. Dalaygon ang Diyos. Request awit makalangit, labod. Sige ato na yung tagaan o pagtagad ang ipang request dere nga awit makalangit labod. Unya ato ra siguro ning tagaan og pagtagad kining usa ka awit mga kaigsonan, humani ni mo hisgot na ta aning pulong pagtutok. Ato nang hisgutan mga kaigsonan kini nga pagtutok diha kang Kristo. Mao na pinaka-importante. Nya gihatag po ni Sir Villanario ang bersikulo diha sa Hebreo Kapitulo 12. Yan, versikulo 1 hangtod sa versikulo kanang 2. Diha sa versikulo 2 na diha ang versikulo nga tutok diha kang Kristo. So alang sa nakaabli nag Biblia, pwede ra gyud nga inyong ablihan inyong Biblia diha sa Hebreo Kapitulo 12. Maayong gabi ni Glory Donaire Fortuna, maayong gabi Pastor. Salamat sa Dios kay naka-live nagyud ka Pastor. Dalaygon ang Dios, request awit makalangit labod. Ako na din nabasa no.
Si Andrea Villanueva, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo naka-live na sad ka. Amen, no? Maayong gabi Pastor Gideon. Ni Ma'am Iris, maayong gabi ini mo diha, Ma'am. I hope karong Marso next year first week makaari ka diri sa kuan kanang ato ang second anniversary sa ato ang simbahan o niya sa ato ang FM station diri nya anak pong adlaw birthday sad nako ana murag kuan lang ba kanang gidungan ra gyud. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan, ilabi na sa tanan nga naga-replay sa ato nga programa. I declare nga ang Dios padayon magapanalangin. Amen, matud pa. Salamat sa mga kasing-kasing nga manghinatagon sa imong buluhaton. Pastor, nalaygon gyud ang Dios sa iyang pagkamaayo sa imong kinabuhi. Actually, dili lang ni ako ang buluhaton, ato ning buluhaton tanan. Kaning programa ang pulong mo kinabuhi, kini bitaw pagsangyaw sa pulong sa Dios sa social media. Dili ra gyud ni ako buluhaton. Buluhaton nato ni tanan. Mao bitaw nang gidasig gyud ako ang matagusa nga ato ning i-share, ato ning kana bitaw ang isin ngadto sa ato ang amiga, amigo, kaila, pamilya, ma-GC man, ma-Messenger man o kaha ma-Facebook account para ang ato ang mga higala, ang ato ang mga kailang, mga mahal na to, mga igsoon, makadungog sa pulong sa Dios. Kaya sa panahon nga makadungog sila sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios, gahom. Dili gyud mahitabong makawang ang pulong sa dihang ilang madunggan. Ilag yung mahinuktukan, dili man diha-diha siguro, pero ngadto-ngadto, mga kaigsonan, malamdagan sila tungod sa pulong sa Dios nga doon na ni siya gahom. Si Apostol Pablo miingon, dili ko ikaulaw kining mayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios. Alang sa pagluwas ni atong mutuo, una mga Hudiyo, ingon man ang dili Hudiyo. So maluwas mga kigsunan, sa pulong sa Dios nga mao ang maayong balita, mga igsoon, katurag yung mutuo. O niya, si Jesus miingon nga ang taong mutuo, nagbuhat sa iyang mga buhat. Muna nga ikaw ako, kanunay nagpahinumdom ang Dios nga dapat doon na tayo buhaton. Buhat sa mga buhat ni Jesus Christ. Matod pa ni Inday Badiday. Maayong gabi ini mo, Inday Badiday. Sinaliza Payat, salamat salamat na ka pastor. Maayong gabi. Maayong gabi. Welcome Annalyn Varkis sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta imo kang kahimtang diha sa Saudi? Ang Ginoo nagauban kanimo, ayaw kalimot pagpasalamat sa Ginoo dahil siya sa tibok mong kinabuhi. Maghatag ang Dios og kalampusan sa imuhang mga tinguhang pangandoy, ayaw siya kalimti. Kay siya ang source sa tanan, kusog, protection, usay atong gikinahanglan bisan asa tas kalibutan, wala tay laing gikinahanglan kundi ang atong Dios. Nga mo'y tagiya sa tanan, tagiya sa atong kinabuhi, diin kita mo atubang kaniya. Mo nang bisan asa mo mga kigsunan, ibutang sa Ginoo, ayaw siya kalimti. Matod pa, Pastor, nag-reply ra ko ugma, dili ko ka-focus tanaw, Pastor, lag kaayo, ikan Pastor Carmen. Sige, Pastor. Sydney of Sima, maayong gabi, Pastor. Pastor, request kong song, katong imong kompos lahutay. Sige. Murag dili pa kay ko kahunat og kanta. Wagan, nagama kong mga sound music, kay nagsugod kong record yun. Kung gitun-an yun pag-ayo, nya dili lagi pud ko focus kay kinilagi pong naisubaw. Mo nang wa gyapon ko kakanta. Si Asuncion Cabrera, maayong gabi Pastor. Watching from Calapi, Bohol, uban sa akong bana. Si Dandan Cabrera, maayong gabi ninyo diha. Ang Dios magpanalangin. Salamat kayo sa inyo nga pagtumbaya o pag-share sa tong programa. Ako nagtuo nga inyo ning gipaambit kanto sa inyong mga kailag higala na binagyon sa inyong pamilya o kamo sa Dios panalanginan ni ana.
Si Elena alis na. Sorry, Pastor, na mali ko pagsulti. Buluhaton es Ginoo. Okay. Si Delia Inte. Good evening, Pastor, watching from Kuwait. Maayong gabi Si Masusun. Sige, maayong gabi maayong pagpaminaw. Dalaygod ang Dios. Magapanalangin sa tanan. O ato ta mga kaigsunan aning pulong pagtutok. Ato ning taga anong pagtagad. Kining pulong pagtutok. Kay mao gyud ni usas ato aning gikinahanglan sa ato ang pagpadayon sa pagpangalagad o pagpadayon sa paghulat sa saan sa atong buhing nga Dios. Dili gyud nato kalimtan mga kaigsunan ang makapadasig gyud nato biya sa atong pagpangalagad sa Ginoo kini gyud ga mga saad. Kung ato ra gyud lauman ang mga gisaad sa Dios, dili ba gyud ka maluya. Dili gyud ka laayan. Kung doon na may mga panahon nga mubati kag kalaay kaluya, tungod na sa resulta na sa paggamit sa atong idudungog, resulta na paggamit sa ato ang mata o kaha ka ng pagpaminaw. Mga kaigsunan kay dili gyud nato kalimtan bitaw kung asa nato gihatag atong mata, asa nato gihatag kining ato ang asa nato gihatag atong pananaw ba, ang ato ang ipapalaminaw, asa nato ni gigamit. Mga kaigsunan, kuang gyud na siya, muhatag yung nag-epekto sa ato ang kasing-kasing, muhatag yung nag-epekto sa atong una. Muna nga, kung naluya ta sa pagpangalagad, ning bati tagkaluya, tungod na kay, wala na to maampingi ang paggamit sa atong mata, wala na to maampingi paggamit ang ato ang igdudungog. Doon na siguro yung mga panahon nga, nakadungog kag makapaluya, nakakita kag makapaluya nimo, apan ni atong panahon na gatuor gyud ka nga dili maluya, apan imo na tong nagaag pagtagad na entertainto nimo mo aksyon gyud ka ang nagkaluya. Kay resulta na og epekto na sa imong paggamit sa imong mata o kahaig dudungog. So ang ato karong nga hisgutan mga kaigsunan, kining pagtutok kang Kristo. Alam nimo mga kaigsunan, samtang naminaw ka karon, pwede ba nimo nga eksaminon ang imong kaugalingon o kaha ang imong nasinatian kaniadto bitaw sa diha nga mingtuo ka Ginoo? Mingtuo ka ba nga dunay namatay si Jesus Christ na nagpakamatay alang nimo aron makapangalagad ka, aron makasimba ka sa Dios? Mao man ay rason mga kaigsunan nganong namatay si Jesus Christ. Aron makasimba ta sa Dios Amahan. Kay ang tinuod kung dili pa ta luwas diha sa sala, never tang makasimba sa Dios. Kay ang Amahan mga kaigsunan una sa tanan, hustisya siya, balaan siya. Dili siya kadua-duaan. Dili siya pwede mga kaigsunan nga kana bitaw nga palahay lang ang pagpangalagad. Giklaro gyud sa Dios mga kaigsunan nga kana bitaw ningon diha nga ang Dios dili siya mubuog kamot nga dili makatabang bisag asa ka. Taas kay siya kamot kumbaga. Siya go'y nag-umol sa kalibutan. Siya ang naghimo nining tanan. Bisag asa ta sa kalibutan. Igsuon kaya kang tabangan, proteksyonan, panalipdan, tagbuon sa Dios. Pero nganong may mga panahon nga ang mga tao dili maatiman sa Dios. Tungod kay ang Dios mismo mo palayo. Unsay rason nganong mo palayo ang Dios? Tungod na sa kalapasan o kasalanan nga nahimo sa tao. O gikuha ni Jesus Christ ang sala. O gitudluan ta aron dili kita magpuyo nga naas kalapasan. Sa ingon makaalagad ta sa Dios, kanunay tang muduol sa Ginoo nga dawaton ta diha. Kay wala naman gikuha naman ni Ginoong Hesus ang atong kasalanan. Gihinluan naman ta. Muna nga magpabilin ta o magpadayon ta sa pagkinabuhi nga balaan, pudli, matarong aron sa ingon sa atong pagpangalagad sa Dios, dili ta niya pakyason. Iya tang dawaton og mo resulta kini sa panalangin nga ihangi saad sa tanan. So diha sa ato nga pag-alagad o pagtuo sa Ginoo, sama nimo hinumdumi daw mga kaigsunan kung kanus-a ka nagsugod sa pagtuo Ginoo. Unya gikan didto hangtod karon, hinumdumi daw kung unsa ang pinakamaayo nga imong nahimo para sa Ginoo. Dili nang para sa tao.
kanang para sa Ginoo. Unya hinumdumigyod kung nalipay ba siya, naimaya ba siya, nahimuot ba siya. Kung nahimuot nalipay ang Dios hinumdumi, dili gayod kaniya hikawan, dili kaniya balibaran, dili kaniya sayluhan. Iya kang entertinon, iya kang unahon kumbaga. Muna nga si Santiago mingon sa duol kamo sa Dios ug moduol siya mga kaigsuonan. Unya kanang pulong pagtutok mga kaigsuonan usa na ka pinakaimportante nga kana bitawng hinumduman praktiso natong mga Kristohanon. Sa lain nga mga pulong munay pinakaimportante nga angay batasanon ikinabuhi nga bisan asa ta manaamas sa trabaho, manaamas negosyo, o bisan asa na amas balay, na amas kailan, amas mga amigo, amiga, or sa tinulungan pa, barkada, mga kaigsuonan. Importante ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing, nakatutok lamang kanunay kang Kristo. Kay kung natutok, kining tanan, diha kang Kristo, mga kaigsuonan, dili kakabsag kadasig, dili kakabsag kusog, dili kakabsan mga kaigsuonan diha sa kaisog sa pagpadayon sa pagkinabuhi sa mga pulong ug mga mensahe pamaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya atong hinumduman matag mensahe o pamaagi sa Ginoo nga atong gisugdan sa pagpangalagad o gisugdan nato sa pagsunod o pagkinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo. Sulayanta unya sa panahon nga sulayanta apan ang atong kinabuhi na katutok kang Kristo, dili gyud makasulod ang kaluya. So unsa may kasagaran o hinungdan nga nakapaguba or nganong ang tao dili katutok kang Kristo? Moingon ang uban mga kaigsuonan tungod na sa tao, pastor. Ngano man gibut-an gyud di ay kas tao nga sayon naman lang kaayo ipanumangil sa tao ngadtos iyang isigataw. Murabag kumbaga wala na ko'y kagawasan, pastor. Kay mura ko gihiktan ako. Asyaro, ang imong una, ang imong kasing-kasing gihiktan dahil na. Walay bisan kinsa nga kana bitang pagpanumangil nga unuran sa Dios. Dili na unuran sa Dios kanang manumangil bitaw ang tao. Sama sa panahon ni Adan o ni Iba, nga gipasingin la ni Iba, agipasingan la ni Adan si Iba, o niya si Iba sad na numangil dahil sa bitin. Wala gyud na kanang dawata sa Dios. Ang gisulti sa Dios mao gyud toy natuman. Wala mausab ang mensahe sa Dios tungod sa pagpanumangil sa tao. Munang sa atong pagpangalagad, dili nato katunan o dili nato kuanon bitaw kanang dili nato katunan o anaron ang atong kaugalingon o pagpanumangil. Ayaw panumangil. Gumuingon ka nga wala ko kaalagad, wala ko kapangalagad sa Ginoo, pastor, kay tungod sa akong maanak. Dili sad na mao. Dapat tungod sa imong mga anak, mualagad gyud sa Ginoo. Dapat idana. Kay muraban og mas dako ang mga anak kaysa Dios. Mura ba og ningtungha ang imong anak, ditungha atong kinabuhi kung wala ang Ginoo? Mga kaigsuonan, unsa may kasagarang hinungdan nganong ang tao dili katutok ni Kristo? Unsa man para nimo. Sikat kani adtong nangalagad ta mga igsuon hangtod karon. Unsa may kasagarang hinungdan nga nganong ang tao dili katutok ni Jesus Christ? Ang uban mo ingon nga tungod na sa simbahan, tungod na sa akong ginikanan, tungod na sa akong maigsuon, tungod na sa pastor. Mura ba og ilahan na lang sa tanan.
Kako naning kamot yung ko, unya, makasala na lang ko tungod sa tao. Mga igsuon, bisag tuyukan pagka sa bisag unsa nga dili maayo, kung ang imong kasing-kasing ug imong nauna, ang nakapanag-iya ni ini ang Dios na. Kumbaga nahalad na nimo ang tanan, wala nay time pa nga imong gamiton ang imong mata, ang imong dalunggan sa pagpaminaw sa mga pulong sa kalibutan, kay imo nang nahatag sa Dios, dili ka makapanumangil di bisag kinsa. So ato inumduman mga kaigsunan kining ato karong paghisgutan, pagtutok. Importante ini nga nakatutok ta kang Kristo. Unya unsay makapadisturbo sa ato ang pagtutok kang Kristo. Kana bitong mututok ta kang Kristo mga kaigsunan, ako ning ibutang sa pulong mapa. Samtang nagbiyahe ka, panalita, nagbiyahe ka. Naani mo ang mapa sa usa ka syudad. Kanang mapa mga kaigsunan, mao nay musugilo nimo asa nakadapit. Labi na gyud kanang mga mapa nga naa dito kompleto tanang street, tanang iskina, unya matag iskina na ago na ang mga ngalan dito. Like sa Manila, na yung mga avenue, Taft Avenue, sa panang mga street diha. Unya, naapagyo yung mga kana bitang number ang matagbalay. Matagbalay na ay number. Murag sayop man tong number ang matagbalay. Ang matagbalay ba? No na ay number. Di yung ka mawaa. Bisag asa ka. Basta kay insakto o kumplitong mapa, di gyud ka mawa. Pero kung musalig mo balhin ang imong pagsalig, nga nisalig kas mapa apan gibalhin nimo ang imong pagsalig sa gitawag GPS, kisabay hilig og gamit og GPS. Usahay mga kaigsunan kanang GPS, mutug-an na pero usahay pod di pod mutug-an. Kay gamit bitaw kog GPS mga igsuon, mo man ay kasagaran sa gigamit sa mga driver, taxi driver, sa mga tourist driver, or sa mga driver nga moadtog mga biyahe, musalig dayog GPS. Na usa ka tourist van nga gi-search nila atong sa atong lugar diri sa South dapit sa Cebu. Karon gipaagi sila sa GPS nga kubang-kubang kaindalan. Hangtod sa unahan, dili na ka atras ang ilahang ban, ang ilahang sakyanan, di na gyud kaagi, nagka-problema hinoon silang tanan. Muna nga, usahay ang tao mga kaigsunan, madisturbo ang iyang pagtutok kang Kristo kung mabalhin ang iyang pagsalig. Ako nakasway gyud ko mga kaigsunan nga gisaag ko aning GPS. Dili man pag-unsa mga kaigsunan. Dito mis gihulngan, unya naay nag-chat nako nga naay magpaampo dito sa ospital sa gihulngan. Unya wa pa gyud ko ka tuod anang ospital sa gihulngan. Gikan mi sa Dumaguete. Unya pag-abot sa Himalalod, La Libertad, umat sa La Libertad, gihulngan naman na. Dito pa lang sa La Libertad, gasunod akong GPS. Pag-abot dito sa syudad yun sa gihulngan, ang araw nga mo inigiya na mo, nga kuantos GPS, mo left turn mi. Nya, pila na lang ka metros, na anak ko no ang hospital. Lipay mi kay ingon respond ko sa nagchat niya. Okay na ma'am, kanang dool na mi sa ospital. Naon sa man nga pagkaunsa ang mga kaigsunan na dugay na mong tan-aw, daghan namang mga buwak. Unya na naman dito ang araw nga adto may pahunongon sa GPS. Naon sa man nga imbis hospital ang amo ang search. Gidala mamis GPS dito sa Minterio. Minterio mami gidala. Nangutana mi mga kaigsunan anang mga driver og sikad-sikad. Boss kanang asa ng hospital. Sir, layo ra kaayo sir.
Minteriyo man ni diri. Layo, katong highway nga inyong giagian, streeton lang to nimo. Tuwa dito gyud sa unahan ang hospital. Kung nausa man din ang GPS. Muna nga, usahay mga tigsonan, nakapasaag ang ato lang kaugalingon tungod sa kinibitaw nabalhin nga pagsalig. Nabalhin nga kana bitaw nga pamaagi. Nga natatoy pamaagi nga pastor, istrita lang ni pastor. O niya, dapit sa wala, makita na ninyo ng hospital. Makita lang. Pero dito sa GPS, dili pa makita. Suruyon pa, gipasuroy pa mi. Gipaliko pa mi kaduha, pag street na, minteryo di ay haska pagka. Sa laaga, yun may mga kaigsunan. So muli nga, aturong hisgutan, ang pulong kining pagtutok kang Kristo. So unsa may mga kasagaran nga makapadistract or makapaguba kanang mga hinungdan nganong muundang ang tao sa pagtutok kang Kristo. Ato ni nga hisgutan mga kaigsunan kini nga gitawag libro sa Biblia nga gisulatan aning pulong tutok kang Kristo. Hebreo kapitulo 12 sugod bersikulo 1 o bersikulo 2. Ingon din hibusa kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi. Moingon ganita ang mga saksi, naghisgot din siya nga mo share mo kana nga mo share nimo sa ato pang pinulungan mo walin nimo. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato og ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Ang pulong lumba nga atong gisalmutan nag-start na sa atong desisyon. Dili na to kalimtan ato ng desisyon, dili na desisyon sa uban. Nganong nangalagad ta, ayaw gyud og tuguti nga nangalagad ra ka tungod rang sa tao. Tungod lang sa butang, tungod lang sa milagro, tungod lang sa kwarta, tungod lang sa snacks. Daghan kayong mga tao nga maingong, pastor, salamat yung ko nga nausab yung ko tungod sa snacks. Nabag-og yung ko tungod atong milagro. Kung walay milagro, wag yun ko mabago. Lahi yun ang tao nga naubago tungod sa mensahe sa Dios. Kaya ang kabaguhan manggod sa tao tungod sa mensahe sa Dios magpabilin. Kay dili lagi ang pulong sa Dios. Mahanaw man ang langit o ang yuta apan ang pulong sa Dios magpabilin. Kung ang tao na bago, kung ikaw o ako, kitang tanan na bago tungod sa mensahe sa Dios, ang imong kabaguhan di yun na mulubad. Pero kung nabago ra ka tungod sa panalangin sa Dios, nangalagad ka kay parang panalanginan, mao di ini kuan. Dunay kuwang bantayanan ug ampinganan kayo ang imong pagsalig. Kinahanglan sa ato ang pagkabaguhan nga naangkon, kinahanglan ang tinubdan ni ini mensahe gyud sa Dios. Pulong gyud sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo. So Dios bersikulo 2 ingon dinhi itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit ni ini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-antos sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Usa kini ka mensahe nga nagdasig kanimo. Nagdasig kanato ug naglig-on sa angay nato nga kana bitaw mabatasan sa atong pag-alagad sa Ginoo kini yung pagtutok kang Kristo. Kay kung mututok gyud ta kang Kristo mga kaigsunan, ang pulong pututok diha ihang iskutan dinhi mga kaigsunan kanang wala mosibog si Jesus. Dapat sa atong pagpangalagad dili pud ta mosibog. Unsa may nasinatian o gipakita ni Jesus Christ nga nagpakita nga wa gyud sa mosibog, wa siya muundang. Di ba si Jesus Christ sa diha nga nagsugod siya sa pagsangyaw sa maayong balita,
mahitungod sa paghari sa Dios, gibabagan dayon siya. Gisamok-samok dayon siya. Doon na dayon mga tao nga nagpakasakto. Sila mo'y sakto, si Jesus mo'y sayop. Daghan kay mga tao nga mibugal-bugal ug dili lang sa pagbugal-bugal. Sa diha nga kana bitaw magsugod na si Jesus og wali, naapoy mga tao magwali. Naapoy mga tao, mga kaigsunan nga mupabarog sa ilang pagtuo nga sila insakto. Si Jesus mo'y dili sakto. Si Jesus mo'y kulto, dili sila mudawat. Now sa ato pon nga pagpangalagad, ayaw ni siya kalimte. Ayaw ni siya ipadaplin sa imuhang desisyon nga mga lagad ka ni Jesus. Timan kung unsay na sinatian sa mga propeta, sa mga tinun-an ni Jesus Christ, o sa mga apostoles, samtang nagsunod na ni Jesus Christ, mausab ang atong masinatian. Doon na po yung mga tao nga magpakasakto, doon na po yung mga tao nga mubaruga sila mong sakto. Ikon ang imong pagpangalagad tungod lang sa milagro. Wala kay kakasabot sa minsay o pamaagi sa Dios. Weak ang imong pagpangalagad, may posibilidad nga imbis si Jesus ay mo tutukan, mga laing tao na lang ang imong sundon. Muna na yung mga tao, mga kigsunan nga dili ligon gani sa pagtuon sa Biblia, dali kay mapukan. Dali kay madala. Kumbaga, dali kay ilaron. Munang bintaha kayo nga ang tao nga tinud-anay nga nitutok kang Jesus Christ. But ipasabot, nakakaton sa mga mensahe ni Kristo. Dili lang nakakaton, nagpabilin. Muna niingon si Jesus Christ, kung kamo magpabilin kanako, o ang akong pulong magpabilin kaninyo, importante yun ka ng pulong ni Jesus Christ, mga pagtulunan ni Jesus Christ, mga saad, o mga pamaagi, mga kaigsunan, maunay atong barugan. Maunay ato ang kanunay hinumduman, kanunay natong eksaminon kung nagpabilin ba ni sa atong kasikasig, o guna-una mga kaigsunan ko Ginoo. So, unsa may makapaguba? Unsa kahay makapaguba? Unsa may makapasamok mga kaigsunan? Moingon siguro ang uban, kabalaka sa kinabuhi. Siya siguro na mga kaigsunan, usag yun na nga makapaguba, makapadistract sa imuhang pagtutok kang Kristo, pagsunod ni Jesus Christ. Kanang sobra nga kabalaka, may tungod sa kwarta, may tungod sa trabaho, may tungod sa pamilya, o may tungod sa kaugmaon. Usanas makapalayo, mga kaigsunan, sa kana bitawng imuhang pagtutok kang Kristo Jesus. Kini gisulat ni Apostol Lucas, mga kaigsunan, diha sa Lucas 8:14. Imura ng basahon, mga kaigsunan, ingon din sa 14, Lucas 8:14. Ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunokon, masagbot mao kadtong namati sa pulong sa Dios. Apan ang kabalaka og ang bahandi, ingon man ang kahilayan ni ining kinabuhia, mituok kanila og tungod niini ang ilahang mga bunga iyasot. Dili mapuslan. Kumbaga, dili makapan-multiply. Puyasot means kanang dili makapanakod. Dali silang matakdan. Dili makabunga. Dili mapuslan, mga kaigsunan. Ang mga tao nga nagtuo nga inana og kahintang, nga nagtutok sa kabalaka, mahitungod sa kwarta, mahitungod sa trabaho, mahitungod sa pamilya o kaugmaon, kay sa buluhaton sa Ginoo, kay sa pagpangalagad sa Ginoo, dili og dili gayon makapadayon. Kining klase nga mga tao nga sama niini, mitutok ni sila apan wala makalahutay. Usas makapadistract, usas makapaguba sa atong pagtutok kang Kristo, kaning sobra nga kabalaka.
dili man nato malikayan kanang naa kay kabalaka, pero dili maayo nga naa kay kabalaka sa mga butang nga imo lang tiyaan. Diha sa sulat ni Apostol Juan, kung si Apostol Juan mo'y ato asan nga tagaan og pagtagad nga ato sang patalinghugan ang iyang mensahe diha sa libro Unang Juan, no? Unang Juan kapitulo 2, versikulo 15 hangtod sa versikulo 16, nag-ingon din ayaw ninyo higugma ang kalibutan, o bisan unsa nga iya sa kalibutan mo higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma samahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan ug unodon kahidlaw, ang tanan gikaibgan sa mga mata sa tao. Mata og ang tanan nga gipakisagarbo sa tao dili kini iya samahan, kundi iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kaubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kangturan. So atong barugan ang pagpabilin sa pagbuhat sa kaubuton sa Dios. Ang pagpabilin o pagpadayon sa pagbuhat o pagtrabaho sa gustos Ginoo. Diha ta dapat magpakaton o diha ta dapat magpatudlo. Ang rason nga nung adto tag simbahan o kaha maminaw tawag mga wali bisan asa nga Facebook Live mga kaigsunan, importante ang imuhang makatunan mga positibo. Dili ng mga negatibo. Kay kung maminaw kag mga wali ang imuhang ma-entertain katong mga negatibo, mga igsuon, alkansi ka. Kay kung ang negatibo maoy imong tapukon sa imuhang kasing-kasing, maoy imuhang tabungan, at kisa may hilig og tabog saging, mo'y kasagaran imong tabungan sa imong kasing-kasing, mo'y kumbaga imuon nimo nga at kana nga sa laing istorya savings nimo mga negatibo, muanay gyud ka anag mga negatibo. So ayaw entertain ang mga negatibo. Dapat positibo kanunay ang mga pulong nga imong madunggan samtang nag-alagad ka sa Dios. Pastor Gideon, naabay mga negatibo diha sa kanang isig kaalagad o kaha sa simbahan? Naa. Kabalo ba mo? Usa sa pinakadelikado nga maka-impluwensya sa tao nga mao hinungdan nga ang tao dili na makatutok kang Kristo naara sa isig ka magtotoo. Uy, bandayanan kay na. Kung ang imong pagsalig naa sa imong isig ka magtotoo, ang pinganan kayo ang imuhang pagtuo. Dapat ang atong pagsalig, ang atong paglaom, ang atong pagtuo, ang atong gugma, kumbaga ang source ani, mensahe gyud sa Dios. Pulong gyud sa Dios. Ayaw gyud og tuguti nga ang imuhang pagtuo, ang imong paglaom, ang imong pagsalig gikuha nimo sa tao. Ayaw kuhaa sa tao. Dapat gikuha nimo na diha sa mensahe sa Ginoo. Gamita ang imong pagsalig ngadto sa tao, pero katong pagsalig nga gikan sa mensahe sa Ginoo. Buti pasabot, ayaw pataka og salig og tao. Dapat mosalig ka katunang tao nga dunay hingpit nga pagpangalagad sa Ginoo. Mailhan mo ang tao nga hingpit kaayo nga nangalagad sa Ginoo kay maghatod na nimo mga positibog mga mensahe. Ug mo nay kasagaran mga kaigsunan, tan-awa ra gud si David. Kasagaran nga gihisgutan diha mga kaigsunan nga makapaluya gyud mga kaigsunan kanibiyang isig ka magtotoo nga kanunay rang maghatod og negatibo. Kumbaga ba, imbis positibo para madasig ka, uy, mga negatibo naman noon ang ihatod.
Tanawa ra gud si David mga kaigsunan, ablihi gud ang inyohang Biblia. Diha sa Salmo 55, versikulo pag-ampo sa tao nga giluiban sa usa ka higala. Si David naghimo siguro prayer ani, pamatiya ang taon ako o Dios. Nagampo gid si David ini. Pag-abot sa 12, tanawa gud ang iyang mensahe dinhi. Kung kaaway ko pa lang ang nagbugal-bugal kanako, makaantos ako niini. Sabi no? O kung kaaway ko pa lang ang nagpakaulaw kanako, makalikay ako kaniya. Apan ikaw kauban ko ang nagbuhat niini. Ikaw nga akong sagabay sa suod nga higala, sagad kitang magsultihanay o magkuyog uban sa pundok paingon sa templo. Manimbahay. Isig ka panimbahay ba? Magbaritisay, magdinaotay. Maunay usas makapadistract, maunay usas makapaguba sa imong pagsugod o pagtutok kang Kristo. Kana mo entertain kag mga tao ba nga gikan sa nagkalaing simbahan, unya imbis ang isugilo nila nga sa ilang simbahan, nagpasalamat ko nga nahimong stepping stone ang ako ang simbahan nga diin ko gikan, dito gyud ko na dasig, dito ko naligon. Unya anong nibiya man ka kay gusto ko nga mas magamit pag yun sa Ginoo. Mao na mga positibo nga mga mensahe. Pero kung imong pangutanon nga nung kuan man ka ning biya man ka dito. Bati kay dito ay, bati. Kwarta-kwarta ra dito. Bati kay kinaiyang pastor, bati kay kinaiyang igsoon dito, lipakiro. Mura perpekto. Usanas makapaguba. Hinumdumi, kung kaya niya nang gibuhat sa iyang pastor, unsa pa kahaka nga bag-ura kang nakaila. Diba niya? Mauni usas mga nakapasamok ni David. Lisod kaayong likayan. Ingon siya nga, apan ikaw kauban ko, ang nagbuhat ni ini, ikaw ang akong sagabay. Og suod nga higala sagad kitang magsultihanay og magkuyog uban sa pundok paingon sa templo. Mga matay unta ang akong mga kaaway, buhi unta silang mangadtos sa kalibutan sa mga patay. Kayang kada utan anaa sa ilang puloy-anan o kasing-kasing. Si David mga kaigsuunan, kung imong lantawon ang sakit nga dadunggan ni David gikan sa kapwa, kanang isig ka magtotoo. Maoy na kasagaran nga nakapaluya niya. Siguro sa inyong pagpangalagad, dasig ka kaayo, apan kay gihakdan kag tabi nga dili mao, gihakdan kag istorya nga negatibo, na-distract ka. Wala na kakatutok ni Jesus Christ. Maubitaw ng bantayanan kaayo mga kaisunan, si Apostol Pablo grabe ka-istrikto. Grabe ka-istrikto si Pablo. Kay ganong istrikto si Pablo, swito manggod siya sa tanang maro. Kay kuan gud siya, malito gud siya nga tao. Siya gud ang pangulo sa tanang pangulo nga mo'y nagluto sa mga Kristohanon sa Jerusalem. Usagod siya nga misaksi og mibuto nga patyon si Esteban. Diha siya nga atubangan. Pero gitawag siya sa Dios. Swito kay si Pablo. Nga kasagaran nga makapaguba sa kinabuhi sa tao, ang iya lang isig ka magtotoo. Kay kato mga tao nga dili magtotoo, nga muhatod og dili maayong istorya, malikayan man na nimo. Maingon man kang, makasabot ra ko. Dili kay na sa sakit. Dili kay na sa bugat. Sagdi lang na kay, man na kabasag Biblia. Sagdi lang na kay, kitaray mo adjust. How about kung Kristohano na?
nagdinautay, inya ikaw may gisuginlan. Mao bitaw na niingon si Apostol Pablo, likayin ninyo kanang mga tao nga moangkong Kristohanon, apan ang baba, kumbaga, ang kasing-kasing, kumbaga, walay Dios. Kay ang tao nga dunay Dios, grabe na mo pailob, grabe na mo paubos. O ang tao mapailob mo paubos o mo pailob, kabalo ba mo? Dili na ipaila ang iyang kaugalingon nga mas maayo siya. Mahinungdan nga ang iyang gibiyaan perting batia. Mo ni bantayanan kaayo. Wala ba nimo ni mabuhat sa imong kinabuhi? Ingon kang Kristohanon. Kung nabuhat pananglitan, no na pa ba kay chance nga mahibalik ang imuhang tinud-anay nga pagtutok kang Kristo? Yes, do na. Kay do na tay bala ang espiritu nga magtudlo ka nato, nga mumaymay ka nato sa pagkinabuhi nga mahinulsulon sa tanang panahon. But ipasabot, ang tao nga nangalagad nga makabati sa tinud nga mga mensahe, willing niyang angkunon ang unsa may iyang kapakyasan. Kay mao man ay tinuod nga tao nga makahinulsol sa iyang mga sala. Pero kanang tao nga magpaka-insakto, magpakahingpit, nga mas bati ang simbahan, mas bati tong alagad sa Ginoo, tong pika simbahan, murag may pako, parang inana bitaw. Gahi kayo na nga makabalik. Kay lisod alang niya ang paghinulsol. Ug maunay usa nga gibantayan ni Pablo, kay equivalent na siya sa dautan ng mga tao. Di ba niya? Ang dautan nga manghigala makaguba gyud sa maayong kinaiya. Ang gihisgutan ni Pablo batasan eh. Unang Korinto 15 man siguro to. Unang Korinto 15. Unang Korinto 15 unya 33. Diha sa inyong Biblia basaha. Ayaw ka mo patunto ang dautan nga mga kauban. Kauban ha? Ayaw ka mo patunto ang mga dautan nga mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Ayaw gyud pa-impluwensya. Kung naay mga tao nga gikan sa laing grupo, gikan sa laing simbahan, mapareho ra nimong born again, mapareho ra nimo nga kuan ka nang magtotoo, unya tighatod nimo mga bati, tighatod nimo murabag. Kumbaga mangitag kauban. Kung imo na sang entertainon, 100% giablihan nimo siya, gitagaan nimo siyang paglaom nga imo siyang kuyugan. Magkuyog-kuyog na, dugay magkuyog. Mao nay usas makapaguba. Grabe na nga makapaepekto, makaapekto mga kaigsunan kanang mga negatibong mga pulong. Grabe kayo na nga makaapekto sa imong pagtutok kang Kristo Hesus. Munang bantay ang imong dalunggan, ang imong mata, nga isiguruha gyud mga positibo ang imuhang na entertain. Kay kon negatibo na gani ng imong na entertain, mao nay magtuyok-tuyok sa imong nahuna. Bisag maingong pagkana, bisag maingong patanga dasig kay kus pagsimba, naagyo kus pagkamainampuon. Karon lang na. Ihabaot kon ang imo ang pag-entertain, mao resulta na. Di na kakabantay. Nga na-influensya na di ay ka. Muna nga, si Apostol Pablo, grabe sa kanabitang kamainampingon.
Sumala siyang gingon nga gimanso niya ang iyang kaugalingon. Kanunay niyang gibansay ang kaugalingon. Kay strikto kay siya sa pagdumala sa pulong sa Dios ngadto sa mga tao. Gingnan ko diya ang mga tao diya sa unang Korinto kapitulo 5. Unang Korinto kapitulo 5, 11. Dito pa lang sa kapitulo 5 bersikulo 11 tanawa. Ingon din ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makigugoy-hugoy. Makigdialogo kumbaga. Sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon apan makailawason hakog. Kabalo ba mo ng hakog? Dili lang na siya kadalo. Kasagaran mga kaigsunan nga atong nakitaan, dalo hakog. Kanang muhikaw sa unsay unaan niya. Pero kabalo ba mo? Usa sa mga dagway sa pulong hakog, kana bitaw hikawan kas mga positibong mga testimony. Ang kasagaran nga iyang itunol nimo mga negatibo. Imbis hisgutan ang unahan, kato na noong naagian, mga negatiba, mga bati nga mga nasinatian mo hisgutan. Sa daling istorya, mga taong wala kamubon. Hakog, unya, ingon din mga Kristohanon nga nagsimbag mga Diyos, kanang dunay mga gisaligan, nagsampit og Dios apan nisalig sa ilang kaugalingong kanang unsay naa nila. Tigbutang-butang, mga palahubog, kawatan, likay ang bisan pakigsalo sa mga tao. Sumunay usas maka-padistract mga kaigsunan. Kay mo resulta na nga makakat-on kag duda. Maunay magdala nimo sa gitawag kapungot, kasuko. Imbis hayahay, malipayon, malinawon ang imuhang pagpangalagad mga kaigsunan, na distract na ka, naguba na. Maubitaw na nga dito sa Hebreo mga kaigsunan, baliki lang gutong Hebreo. Ingon diha nga busa kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato og nasala nga naghawid nato. Gilibutan kita sa dakong pundok sa mga saksi. Nga mo testimony, mo testify, monugilon. Bantayanan kaayo mga kaigsunan gyud ang atong pagpangalagat. So ato sa nga tagaan kunog pagtagad mga kaigsunan, kung unsaon nato pag-ila ug unsay mga ilanan sa mga tao nga wala nakatutok ni Jesus Christ, para mapamalandungan, mapanid-an nato itong kaugalingon kung asa natadapit nga kana bitawng kahimtang. Nagpabilin pa bata nga nagtutok ni Jesus Christ, or murag nihanap-hanap na unsa may mga ilhanan or timailhan pastor nga ang tao wala na di ay nakatutok kang Kristo. Una sa tanan, wala na'y kadasig, wala na'y gana kumbaga sa pag-ampo o pagtuon sa Biblia. Pag Kristohanon ka, wala na kay kadasig, wala na kay gana sa pagtuon o pagbasa sa Biblia o pag-ampo, mas hilig na nimo nga entertainon ang mga bati nga istorya, bandayanan na kayo ka. Na-influensyahan na ka, kumbaga. Hapit na lang magkuyog, parang inana. Mo na nga, imog yun na siyang ilikay ang imong kaugalingon. Imuhang bantayan, imuhang idulungog. Diri pa lang mga kaigsunan, kapila na gyud ta nakadungog nga bantay gyud ang imong idulungog. Imong mata, dapat ang na-entertain nato, ang hatagan bitaw nato sa atong mata, pulong sa Dios.
mga saad sa Dios. Dagan kayo ko nga mga tao nga nakaila kaniadto. Sa diha nga wala nila ihatag yun ang ilahang mata, ilahang dalunggan, kanunay silang nakapokus mga kaigsunan sa pagtuon o pagkinabuhi sa Biblia. Gihimo gyud sila nga magwawali o pangulo simbahan. Pero sa mga tao nga mo entertain og mga negatibo, labi nas mga tapok-tapok, mga kaigsunan, mga negatibo na hisgutan, wa gyud makalahutay. Wala makapamunga kumbaga. Pangutana, unsa may gipakita sa atong Ginoo nga padulngan ni adtong mga tao nga dili mamunga? Dapat nakabaluta. Dapat dili nato nakalimtan. Si Jesus mingon, ang sanga nga dili mamunga, putlon sa amahan. Ang amahan mo imuputol. Kabantay mo nga ang tao nga kanunay na magnegatibo, dili na ganahan mo simba, kay simpre negatibo na gud. Apan trabaho day na siya nga wala niya mamatikdi. Kay nga naman, dili gusto ang Dios nga sa simbahan o sa buluhaton mahugaw-hugawan. Munang naay mga tao nga negatibo ug una-una gasingkasi, dili ug dili na makapadayon. Pangutana, asa man ya na sila paingon? Langit, impierno. Di po ta mo ingon nga sa dagway, asa dagway di po ta kasiguro, di po ta kahukom. Biblia mo atong pasultihon. Ang tao nga di kapadayon, ang tao di kalahutay, walay luna sige nga riya sa langit. Muna nga, bantayanan kaayo, ang atong kaugalingon, wala na gani ni kalipay nga muton og Biblia. Sa imong pagkakristohanon, di wa na kay kalipay nga mutog Biblia. Ang pinganan na kay ka, bantayanan na kay kang klase nga pagkakristohanon. Gamay nga mga pagsulay, dali nang mudako. Mainit tayong ka. Wala kay pailob o kay pagpaubos, mura kag hari ng karsada, kumbaga, kung doon ay mga negatibo. Sintak na yung ka ba? Nga usama imong maani kung inana ang imong kinaya. Nindot kaayo mga kaigsunan kung Kristohanon ka, bisag bugat mga sakit pang istorya, apan kalma ra kay ka. Apan lisod kay na siyang makatunan kung sa imong pagkakristohanon, wala nakakatutok ni Jesus Christ. Kumbaga, dili na nimo kalipay ang pagbasag Biblia. Pangusahan ang imuhang kinabuhi. Kumusta ang imuhang kasing-kasing karon? Ayaw ng mga ubang tao. Kanang imuha. Kanang imuhang kaugalingon mo'y pangumustaha. Unsa man, kuan pa kaning, naapa kay kalipay sa pagbasag Biblia? Unya, sunod nga mga ilhanan, mga kaigsunan nga, dili na, wala na kaya magtutok ni Jesus Christ. Dili na kayo ka-interesado sa mga tigom sa simbahan. Like sa pagsimba, murag pinugos na lang. Imbis Sabado, malipayon ka, mag-uulan noon, nga simba biya ugma. Anagha pa kay labhon nun. Murag makita nimo ang mga trabahoon. Lagon kaayo ang trabaho sa simbahan. Para nimo murag dagom kaayo. Pero hayag dali kini mo makitaan ang trabaho sa balay. Napay lipyuhon, napay labhanan, napay nya Sabado na biaron. Domingo na ugma. Mura wala na ka mahimutang. Tao ka nga wala na kay kalinaw, wala na kay pahulay. Ang imo mura ka giulog-ulogan na kasbutang sa kalibutan. Nanarbaho na ang imong kaugalingon sa mga butang sa kalibutan, kumbaga imo na silang amo. Imbis ang mga butang maoy imuhang gamiton, ikaw na gigamit sa butang. Mao nay usa sa mga makaluluoy nga kahimtang sa tao sa kalibutan. Wala niya kapahimusli ang iyang kinabuhi samtang gaginhawa pa siya. Inana ba ka nga klase nga pagkakristohanon? Nga murag na,
ang naulipon na kasbutang, ang mga butang na nahimo nimong amo. Murag ikaw na'y gibutan sa butang. Oy, dili pa na imong panahon, ugma, di pa ka ayaw o pagbuot-buot, di apa ko. Atiman na sad ko, atiman na pa akong labanan na ha, ayaw kalimti ha, labanan. O niya, inig-atubang nato sa Ginoo. Ano ka kasimba? Na wala makakapangalagan. Daghang ay sa labanan na akong mga anak. Puluyagon kay Lord, oy. Dawaton ka na sa Ginoo. Kamo diha nga naminaw. Dawaton ka na sa Ginoo. Moingon ka ang Ginoo, sagdi lang, nakasabot yung kuado. Katong wa kakasimba, katong gabugot ra ka bisag adlaw Domingo, nagsamo ko. Sabot na ko, sige, langit lang ka. Mga igsuon, pag-amping, kang yawa, matod pa ni Apostol Pedro, katugtoyo ko yun na, nangita ra kung asa ka dapit na luya. Munang magbantay ta mga kaigsunan, di na ganit na interesado sa mga buluhaton sa simbahan o sa panagtigom diha sa simbahan o sanas mga ilhanan nga wala nakakatutok ang Kristo. Buti pasabot, dili na hingpit ang imong pagtuo. Wala na gana ang imong pagpangalagad. Wala na kay kalipay. Sunod mga kaigsunan, nga mga ilhanan nga wa nakakatutok ang Kristo, mas gitutukan nimo ang mga butang sa kalibutan. Mga material nga kalampusan kaysa espiritual nga pagtubo. Gusto ko gusto kong mo upgrade ang akong pagpanarbaho. Kasi tawag na ma-promote. Gusto kong ma-promote. Gusto kong makaangkon og dakong rangko. Pero diha sa panilhig sa simbahan, di kahimo. Og mga wali, dagko kay mga reklamo. Inana ba ka nga klase nga pagka-Kristohanon? Inya mo ato kag langit? Luya na, nimo ana, kung inana ka. Paubos, pailog. Ayaw pagreklamo. Ayaw bansaya o praktisi ang imong kaugalingon sa pagagsigig reklamo kay wagyo kay laing kapaingnan o padulngan. Di ka na kapadayon. Sunod nga mga ilhanan nga wala na ka makatutok ang Kristo o ang tao wala na makatutok ang Kristo, kana bitaw nagpadayon sa paghatag og pangatarungan nganong siya nakasala. Di ba? Ang tao dali kay makakitag pangatarungan kung nakasala. Tungod manggod. Saon taman. Ha? May suon. Bisag unsaon na to kapag pangatarungan, gamhanan ang Dios kaysa tao. Maswito ang Dios kaysa nabalaan sa tao. Munang watay angay ikapangatarungan sa Dios. Bantay yun na siya. Ayaw yun pangatarungan. Kay dili ta Dios, tao ta. Sige kita bansayon kaya na itong nagkagalingon sa pagpangatarungan. So buhat sala. Again. Sunod, kanang dili na mo batik kahadlok. Wala na'y konsensya kumbaga sa pagbuhat og sala. Mura og normal na niya ang sala. Bandayanan kay kanang normal na gani ng sala, kuyaw na kay na. Nya, sa ako nang gikaingon, kanang kusog mo reklamo, masuko dayon, mga negatibo, nga mga makitaan, madunggan, murag, entertain, murag malipay, bitaw tako na ay mga negatibo nga ato ang maistoryaan. Kamo diha, sa may inyong gimarites, mga negatibo o positibo. Iman kamura po'y muani, ana. Alam na ko, nagsangyaw kong positibo.
naghisgot kog mga positibo. Kay sama ni Pablo, ako gitinguha, bisag asa ko, ang ako na nagkasing-kasing, pulong sa Ginoo ang hisgutan. Kanang magbunglay ko, kaganina dito ko sa ako ang pispan, gamay nga pong punong. Ang ako una, ako mayugog ko nga, salamat yung ko sa Ginoo man. Thank you, Lord. Nga, imog yung gibag-o kung una. Imong giguyahan kung saon ako paggamit akong nauna. O akong gihangyo gyud, gipangayo sa Ginoo nga kung usa may naabot sa akong nauna, manakod unta ni diha sa inyong nauna. Nga bisan kung naamoy problema, bisan naamoy kanabitaw mga trabaho diha, apan nakamemorize siya pumugpulong sa Ginoo. Nindot kay na siya. Nandasig yapon mo og timaan atong mga bersikulo nga lisod kaing timan-an. Nindot kay na i-train ko ang inyong kaugalingon sa pag-memorize og mga bersikulo, pagbasa sa Biblia, pag-memorize og mga libro sa Biblia, Genesis hangtod Revelation. Unya arita sa mga ilhanan sa mga taong nagpadayon sa pagtutok kang Kristo. Nindot kay na siya. Number 1, yes, kanang duna kay kalipay sa pagpangalaga. Kanunay kang excited sa pagsimba, sa pagkanta, sa pagpractice sa mga trabaho diya sa simbahan. Kumusta ba? Excited ba ka magkaton sa mga instrument diya sa simbahan? Kalipay ba nimo ang mga buluhaton sa simbahan, labi na sa adlong Domingo, or gisayangan na ka? Sayang Double pay pa naman nung Domingo. Ha? Double pay. Pastor, ako arato nga chatan ang among pastora. Pastor, kanang dili ko kasimba sunod Domingo. Ako rang ipahatod ang akong halad. Murag halad rin ni simba ba ang lawas wa. Mga kaigsuonan, dili halad mga butang ang giapas sa Ginoo sa kinabuhi sa tao, kundili ang atong kinabuhi, buhing halad. Ngamoy atong ihalad sa Ginoo. Ngamo ni atong gamiton nga muawit, mukanta, mao man ang kantang awit. So doon na kay kalipay sa pagbuhat sa mga buluhaton, bisan kung dili ni sayon. Like sa mga kanabitaw nag-practice kag wali, practice kag kanta, dili na sa sayon. Practice kas mga instrument sa simbahan, sa gitara, sa keyboard, o guban pa, dili na sa sayon. Naghisgot na og sacrifice. Sa Habakuk mga kaigsuonan, libro sa Habakuk, tagay ko noog panahon pag-abli ang inyong Biblia diha sa Habakuk 3, kapitulo 17 hangtod sa 18 nag-ingon. Bisan pagdili na mamulak ang igera o mamunga ang mga paras o mga olibo, bisan pag wala na'y maaning abot sa kaumahan o mga matay na ang kahayupan o wala na'y sulod ang ilang mga puyanan, magmaya gihapon ako kay ang Ginoo nga Dios maomay akong manluluwas. Naangya pong kay kalipay. Bisag wala kay tarong ani, wala kay tarong trabaho, wala kay tarong income, simpre, lipayon niya pon ka. Ang ending ana, ang padulngan nimo ana, that is blessing. Pero bisag unsa pa ka-abundansya, wa kay kalipay nga mosimba, wa kay kalipay nga mga lagad. Ang ending ana, dili blessing. Of course. Tunglo. Mabitaw na ningon ang Dios kato kang David. David ayaw kasi na anang mga tautan nga gipauswag. Daw sama rin nas mga balili. Kit-ani mo kadali, mawagtang na po dayon. Daw sama rin na sila sa gabon. Imo nang masutong. Apan, mawagtang lang dayon. Muna yung mga ilhanan nga
Usa sa mga ilhanan nga nagpadayon ka nga nagtutok kang Kristo. Buti pasabot, hingpit gyud ang imong pagtuon. Na kay kalipay, dili ka ma-distract sa mga kawalan-on, dili ka ma-distract sa bisan unsa mga kalisod, mga sitwasyon sa imong kinabuhi. Naagyapon kay kalipay. Ako mga kaigsonan, pila kay gayon nga mo try gyud ko og live, pero dili gyud ako kaya. Patigong subawa nya. Nakinumdum mo ko sa una nga kuan kanang dili maayo nga magdalag panyo murag kuan daw. Wala lang sad ko. Ako yung kalipay ang pakiguban kay damor ko nga kana bitaw damor ko nga makiguban ninyo. Human ani damor kong dunay kalipay nga magtuon sa pulong sa Ginoo. Damor kong dunay kalipay kalinaw sa pakigsulti sa Ginoo. Mao gyud nay ako nakitaan. Pero kung damor ka mo entertain og mga negatibo, ni makigsuod kag mga negatibong mga tao, maloya ka eh. Maloya ka. Unang dili gyud dapat mga raste. No, dili gyud dapat mga raste. Nya usas mga ilhanan sa tao nga nagtutok kang Kristo, yas padayon sa pagampo, padayon sa pagbasa sa pulong sa Dios, padayon nga nagtubo ang ihang gugma sa buluhaton sa Ginoo. Wala niya ihikaw ang unsa may kadasig, unsa may pagbati nga gihatag sa Ginoo. Na kanunay gugma sa buluhaton sa Ginoo ug labi na gyud diha sa kana bitaw diin siya gisaligan sa Ginoo. Yan naa kanunay ang kaandam sa pag-atubang sa bisan unsang sitwasyon. Nagpadayon pod sa pagpasidungog sa bisan unsang panahon, mahayahay magdili hayahay. Yan nagpuyo nga adunay paglaom diha sa tinuod nga langit ng mga gante. Mo nay mga ilhanan mga kaigsonan nga ang tao nga nangalagad sa Ginoo padayon nga mitutok. So usas ato ang likayan mga kaigsonan, usas atong mga nakatunan, angay natong katunan, kana gyung mga magtotoo nga sige rag hatod og mga negatibo. Ayaw gyud mo og kanang pakigsuod anang mga magtotoo nga sige rag hisgot og mga negatibo. Kay dili ka ana matabangan. Ilayo ka ana sa tinuod nga pagpangalagan. Munang kung naay mga tao nga mo inti maghatod nimo mga negatibo, gawas lang kung mangayong tabang. Like example, mangayog mga opinion, mangayog advice. Unya, kanang paningkamuti nga mahibalik siya kung asa sa dapit na dasig. Pero kung ang usa ka testimony nga nagpamatuod pod nga dili gyud maayo, naamanggoy inani manggod, naamanggoy panahon nga bias ang ato ang kaugalingon. Naay mga panahon nga mabayas ang atong kaugalingon labi na kon kana bitaw nakadungog kag negatibo nga ning dawat dayon ang imong pagbati. Murag nakuha dayon ang imuhang naa dayon ni simpatiya kumbaga ba. Nakuha nila ang imong atensyon like ana bitaw. Munay kuyaw nga ang imong nahatagan o pagtagad ang usara ka side. Kung sa tip pa na sa una, di ba sa tip sa una gawa sa CD, ang luma ng po ng CD. Karon sakaran karon mga MP3, USB MP3. Ang gisundan ana CD man, ang gisundan sa CD tip, di ba? Kaset sa una, mga karaoke, paslag na nga tip. Diba ang tip na side A, side B? Kung sa testimony, side B ra ang imuhang naibawan, wala kay ka makatugkan sa side B, matawag ka nagbayas. Pero sa mga problema ng mga negatibo, kung naay pangutana, no? Naay mga pangutana nga
Pastor, kung panalitan makadawat kong mga negatibo, inana na. I-confirm na siya sa mga pastor. Pastor na yon ang pakisultihin. Or kaha ang hingtungdan. Kana kon na kay kabugaton. Pero ma-discern na nimo eh. Pag sige na lang ng gahatod ng mga negatibo, kana para mga kaluyahon, mga problema lang ang gihatod ba? Bandayanan kay na. Mga tao nga dili maghisgot og blessing. Mga tao nga dili maghisgot og kanang sa panahon nga sila malipayon, sa panahon nga mura ba ka og higala ra kas kalisdanan. Higala ra kas mga problema bitaw. Bandayanan kay na sa mga panahon nga na-enjoy sila, sa panahon nga na sila mga blessing, sa panahon nga relax kay sila. Wala gid sila kapanawag nimo, ay te, hi call, hi kuya, kumusta naman mo na? Pero sa tayong problema, mura ba ka og kanang higala sa mga problema? Nya isa imong isig ka magtotoo. Padayanan ken. Mao nay usas makapadistract like David. Kay kung gibuhat nila na sa uban, kaya nang buhaton nila diha nimo. Inana na siya kasimple. Munang banday ang mga tao batig batasan. Mga daw tagbatasan makaguba gyud na kanang maayong kinaiya. Ang batig kinaiya makaguba na maayong batasan. Una nga sa ato ang programa mga tingsunan, pilion yun nato ng higala. Piliag yun ng higala, ha? Piliag yun. Salamat ta sa Ginoo nga nag-uban ta. Bisan pa man ko na may pagkapinot pag yun atong ilong. Pero, pagkainumdum ko mga kaigsunan sa una, dugay kay kung sa una nga panahon, nag-live ko, pila gito kabulan mga kaigsunan nga nag-live ko nga, anig yun matabang. Niya, dalag yung panyo. Na ay mga ning personal PM yun, pastor nga, kanang lain kayo tanawon, pastor, oy, amaw ba, salamat kasi mo opinion. Muna nga panahon nga na yung mga subaw, ano lang ako mag-live, oy. Anak lang, niya, makapre ko, o niya, makapamalandong sad ko. Ana na siya. So, muna yun na time yun nga, paraan ng panahon na, at least, nagpadayon yun ang atong panahon sa pagpakisultis Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nag-amuman, nag-atiman ka nato. Sugod karon, ayaw kumpiyansa sa pakigalubilo sa mga taong muangkon o mupailan nimo magtotoo. Ayaw kumpiyansa. Labi na sa katapusang mga panahon. Para maambingan nimo ang imong kaugalingon, tunig yun ang Biblia. Kay karong mga panahon na inang kunanay na. Inang kunanay na, unya ihanay, dautanay, kabantay mo mga kaigsunan sa sitwasyon karon. Ihanay nag ang kunanay, mahitungod sa kami rin sakto, kami na ay Diyos, kinitinukod, ana. Wala na'y gugma. O kining tanan, resulti na giprapisi. Dili lang giprapisi aron matuman. Maog yun ay mahitabo. Giprapisi na siya kay maunay matuman o mahitabo sa unahan o mauna ni atong kapanahonan karon. As Jesus mingon, daghan nga mo angkon magdala sa kungalan. Pero mailhanin mo sila sa ilang binuhatan. Kay ang ilang tangatan tukma gayud sa ilang mga binuhatan. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga naghatag kanatog mga panahon no nga naghatag kanatog higayon nga nag-uban na sabta sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Akong gipasalamatan ng Dios sa padayon nga nagtagbo sa tanan gyud. Labi na gyud ani ato ang live kining cellphone nga gigamit. Bag-o pa lang nga ning testimony ko sa ato nga programa nga dunay gigamit ang Dios nga naghatag og mahal kay nga cellphone. Dili na to kaya paliton.
mahal nga cellphone. Ya grabe gyud ka tin-aw. Ya samtang nga dili gyud ako ni dala-dalaon kani nga cellphone nga gihatag. Ako ra gyud ning ibilin sa studio. Kari mo akong gidala-dala. Ya samtang dito Miss Lungsod, sige kog edit-edit mga kaigsunan, sige kog practice yung edit. Ning kalit raman og kapaw. Nya kuan daw kuno kanang overuse daw kuno ang battery. Amo lang ilang explanation. Pero maayo ra ni siya. Sa mga technician siguro gyud nga kuan. Muna nga salamat kay sa Ginoo before siya naguba, doon na nagipuli ang Dios. Pagkanindotan, no? Salamat kay sa Ginoo. Inana ang Dios nga nag-atiman, nag-amuma sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Gimingaw na magyugog kanta. Mukanta lang ko pero di ko kasiguro kung mahuman. Mahuman ba? Pero paningkamutan lang ha. Gimingaw na magyugog kanta gyud, no? Ato sa Tagalog pagtagat kining kanta nga singgit unya moawit ko ninyo og kanang lahotay lang. Kinang ko kanta sa ko mga tingsonan kay murag natoy ga request po lahutay. Lubat man. Mag-upat na ako ng gi-charge, lubat man. Ako sang ilisan. Murag wala man di gini mag-charge na akong charger. Kare murag dili lubat. Sige. Ya, kuyugi ko sa pag-awit lahutay sa request dire. Awit makalangit lahutay lang. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, tunamay utlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mong hahutay, aron makalabang ka sa pagsanay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw, ayaw kalimot sa Ginoo. Anang kabuat mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiya ka na niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan?
Kalisdanan kasakitan, dunamay tutlanan, busa ayaw kaloya, kay may mapa. Angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsilay. Pag matinod-anon lang, samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli mo ka. Buhata ang anang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatag na. Dili ba may kinutupan man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dunamay utlanan, busa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot daya siya, o dili ka kapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinutupan man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dunamay utlanan, busa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan yun, mula hutay yun ta, ang makapalahutay yun nato mga kaigsunan at pagpabilin yun sa pulong ni Jesus Christ. Kana mo'y angay natong tagaan yun o pagtagat, at ihatag nato diha ang atong idulungog, ang atong una-una, ang atong mata diha sa mga mensahe sa Ginoo. Dugang mga awit, si Jesus atong higala. Diri lang sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingin ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Kanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalang raka,
Busa ang pingin, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw ka adluki mga pagsulay, ayaw ka malaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo at higala. Ang binging kinabuhi mo, bingi mong kinabuhi, ang binging kaugmaon mo, ang bingi ang tanan, ang anaakani mo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo yung pagdanghan, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anaaka, hinumdumi piniyalang raka. Busa ang bingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw ka adluki mga pagsulay, ayaw ka palaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo at higala. Napalo ka ba sa mga saya? Adunay pamaagi ang matag-isa. Itunan mo ba kini o ibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon na sayran mo, ibuwan mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kaysa Dios nga paagi, magpauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao katuura, apan mga buhat supat sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinarong
ang atong Dios malipayon. Na sa pagpakasala mag-alaga tarungon, aron ka padatoon, pag-alaga tarungon, aron ka pauswagon. Tarungon gyud nato atong pagpangalagad aron ta pauswagon sa Ginoo. Nalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato. Mayong gabi ni Marlene, mayong gabi, may pagpaminaw, dalaygon ang Dios, no? Okay. Ang paglahutay maoy pruiba sa pagkamatinud-anon aron sa paghigugma sa atong manluluwas Ginoong Hesus. Amen, no? Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin. Mayong gabi ni Malin Alberto Katakutan o ni Charlie Naro Tumaudos, Gian Coquelia. Salamat sa pag-amuma, Pastor Gideon. Ang panalangin sa Ginoo kanunay mag-una sa imong pamilya. Pagkanindutan, no? Hulat-hulaton po. Mag-una, no? Salamat bitaw kay sa inyong mga prayer and declaration. Ang Dios padayon magabalos o padayon mag-atiman ka natong tanan. Atong oras alas 9:29 na sa kagabion. Paday na akong gidasig matagusa sa pag-share sa itong programa ngadto sa inyong mga kailakigala ron sa ingon masayon usab sila og makadungog mahitungod sa pagtutok nga atong gihisgutan sa atong panaguban. Kung na may mga pangutana o kaha mga prayer requests, pwede rin ninyo ipaabot diri sa itong programa o kaha sa akong account Gideon Candelario. Kato ng tagaan og pagtagad unya. Doon na po yung mga pangutana mga kaigsoon nga ango pa ato pag yung matagaan og pagtagad. Doon na to yung nangutana mga kaigsoonan. Ganong doon na okay ra ba kuno sa Biblia, okay ra ba kuno sa Ginoo nga ang live-in magdalag simbahan. Ang giingon pag yun dito dili live-in kay dili man to niya asawa. Minyo siya pero nangasawag lain, nakikuyog lain unya nagdumalag simbahan. Kung imo ra gyud lang tan-awon di gyud na dulumtanan gyud na tubangan sa Dios, no? Kanay inana nga mga buhat. Buti pasabot wala tuguti sa Dios nga magdumala ang mga tao sa iyang buluhaton, mga tao nga nagkinabuhing kalibutanon. Okay. So dalaygon ang Dios mga kaigsoonan, panahon na nga magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios. Dili pa ko manamilit, mag-ambot ta og atong pasalamatan pasidunggan ang Dios sa mga pulong nga ato karong natunggan. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa mga pulong nga amo karong nakatunan, mga mensahe nga diin naghatag kanamo og mga pamaagi kun unsaon namo pag-examine, pagsusi ang among kaugalingon diha sa tinuod nga pagpangalagad kanimo. Thank you Lord sa kadasig, kalig-on, kalipay sa mga buluhaton nga imuhang gisalig sa matag usa. Ug salamat Ginoo sa kalampusan ni ining taknaa, diin nagkahiusa kami sa pagkat-on o pagpaminaw sa imong mga pulong. And thank you Lord sa kaayuhan o kaluwasang kabag-uhan nga imong gipasinati sa tanan nga mga tao nga midawat kanimo. We declare blessing sa tanan nga maminaw makadungog o nakabati ni ining maong programang pulong mo kinabuhi ko. Moabot ngadto kanila ang panalangin nga imong giandam. Moabot ngadto kanila ang pinasayng pabor ug ilang masinatian ang imong pagproteksyon o pag-amuma kanila. Salamat o Dios sa imong pagtubag sa mong hangyo nga pag-ampo. Di na doon na nausab kami nakatunan nga mga pulong nga magdala kanamo diha sa imong mga saad. Salamat Ginoo bisan pa sa among makagsuonan nga mamahulay mga tulog. Salamat Aman nga ikaw magauban mga proteksyon. Wala mi mahimo kun wala ka busa mong isalig diha kanimo mong kinabuhi. Dumala kami kanunay sa imong mga mensahe o pahinumdumi kami sa imong mga pamaagi. Through your Holy Spirit, Amahan, magmalampuson kami.
Salamat Ginoo sa mga tao nga gaan ang ilang kasing-kasing sa pagpaluyo sa mga buluhaton. Ikaw o Dios magabalos kadto kanila di naa sila'y kalipay sa pagpaambit sa mga panalangin gikan kanimo ug wala sila'y hunong usab sa pagtagad sa imuhang mga buluhaton. Dalaygon ka nga Dios magabalos ug uli ngadto kanila sumala sa imo mga sahad. We declare blessing upon blessing sa tanang matinud-anon. Tungod sa imong alagad nga si David nga nag-ingon, matinud-anon ka o Dios ni atong matinud-anon kanimo. Ug maayo ka ni atong hingpit nga nangalagad kanimo. Salamat o Dios sa kalipay, kalinaw, kadaugag kalampusag, panalangin nga among naangkon sa tibok adlaw, nga imong gidugang sa among kinabuhi. Among itugyan, isalig diha kanimo, ang among kinabuhi amahan, sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon, na manamilit na sa atong nga programa, uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Sayaw